Hello, I'm back. Si Dr. Madro Nero. Nala po kasunod ng invention. Ang lightsaber. Lightsaber. Mo ni gigamit dito sa Star Wars nga salida. Okay. Mo ni ang switch. Watch. Taso kayo. At may adyasanan. Oh. Gamay ra. Asan gamay? Piti nga ito. Taso gilay kayo. Gamay. Mag-magic tayo. Martial arts. Huwag sa uglo, no? Ipikit na kamalik. Gaday lang. Huwag sa uglo, akong pikitan. Agpas. Akong pikitan ng ulo ng manong. Ay. Di makaya ang glue. Kailan lang yung sa weldingon. Kini, dili na siya lightsaber. Pwede pa siya sa welding. Kini nga switch. It lang. Tasar kayo. Sa minera. Okay. Okay na. Brrrr. Wa ni palpak. No, may dugo. Lipyo eh, pagkita kong liyog. Tayo. Ay lang.